Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingiay mong tupad na matarong ka. Kay kundi gay na siya matarong, pasabot wa na siya'y kaluwasan. Kay ang kaluwasan ras matarong mao'y ihatag sa Ginoo. Muna kinahanglan mahimot ang matarong. Diri sa unang pagbasa gihisgutan ni San Pablo unsay kinaiyas mga matarong. Highlighted kayo ang pagpugong sa kaugalingon. Kana yung pagpugong sa kaugalingon. Makapugong kas pamalikas, makapugong kas pagpanglibak, matud pang San Pablo, makapugong kas paghubog-hubog, makapugong kas pagpangabit, makapugong kas pagpamakak, makapugong kas pagpangurakot, makapugong kas pagsuyop. Pugong yun. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na pirmi kang makapugong. Ano? Daghan kayong dili kapugong inig pangumpisa lang. Sa manggid pa der, di manggid nako malikayan, di manggid nako malikayan, di manggid nako mapugnan, makapangasaba gyud ko, makapanglibak gyud ko, makapamakak gyud ko. Unsaon man gyud, di manggid ko kapugong. Pirmi kita na atong gikondisyon nato atong hunahuna ba nga di kita kapugong. Na di kapugong ang mga batanon sa premarital sex, ang atong mga manag-uyab. Di sad kapugong ang atong mga kaning gitawag natog na ay sexual disorientation, kanang mga effeminate. Moingon sad di magyud kapugong, maibog mangyukog laki, nya laki sad ko. Ang mga kanisang di aspikas, mga babae, di magyud ko kapugong, babae man ko, pero maglinaki mangyud ko, di magyud ko kapugong. Ang pari sad di sad ko kapugong, unsaon uli tao mangyud ko. Ana, ang madre sad mayon dalaga biya sad ko. Abot tayo. Ana. Di kapugong. Og mao ni karon, di kapugong sa pangurakot ang atong gobyerno. Matud pa sa survey akong nabati kaganiha, gisulti sa usa sa atong mga vloggers na mga government officials pod. Ang Pilipinas kuno number 5 sa tibuok kalibutan sa corruption. Number 5. Arang-arang na hinoon kay sa una nakadungog ko number 3 man kuno ta. Karon top 10 lang yapunta, apil yapunta sa top 10. Og unsa may resultas corruption, kay bao ba mo unsaon pag-determine ang corruption? Kay bao mo? Awa mo kay bao? Tagaan ta mo og gamay lang gyud kayo, simple nga akong basihanan nga naay corruption. Ingon ani ni siya, basta madato gani ang mga leaders, nya mapobre ang katawhan, nangurakot ang mga leaders. Bisag ari sa simbahan o ari sa gobyerno, basta mo asinso gani ng pagkabutang sa mga leaders, financially, materially, mo asinso gani na sila. Unya ang mga katawhan nagkalisod na ay korupsyon diha. Kumusta mga atong nasod, ang atong mga leaders, kaning naas gobyerno o niya sa simbahan, ni asinso kusga. Ni asinso ba kanang ninindot ang balay, ninindot ang sakyanan, mahalo na kay mga isulob, mahalo na kay gamit. In short, sa atong termino, nadato ang mga leaders na pobre ang mga sakop. Kana na ay korupsyon diha. Nya unsa may resulta? Dili sila kapugong sa pagpangawkaw. Karon ay tanawan ninyo social media sa side ni sa atong gobyerno Di lang sa ta maghisgot sa side sa simbahan kay ni sikat man sa ning simbahan. Labi na gitong pag-take over ni Pope Francis, daghan kayong gipang suspenso mga pari, mga obispo, hasta kardinal kay napamatud-an nga
nangurakot og maayo sa simbahan. Equal ra kita. Nya diri sa gobyerno karon tanawa social media gahisgot og bilyon, trilyon pagani nga kwartang nangawagtang nga wa gyoy masubay. Nya gasige ra sila focus anang hearing anang porting gamayang amount. Dugay na kay napila na kabuan gasige hearing anang gamay kay amount, pero wa gyud hisguti kani mga gipang reveal nga bilyon, trilyon nga nga wa gyoy subay. Mao na sign sa korupsyon. Dili kapugong luoy kayo no ang ato bang mga leaders murag yung mga batang gagmay. Kana bitang bata nga gamay nga naadik na sa sugal labi na bisyo des computer ana. Di gid na sila kapiyalan. Kanang inyong mga anak kod kana mga teenager tanawa makakita nagkwarta unsa dayoy buhaton. Kwaon sud bulsa. Basta na kwarta nga tan iglingi-lingi niya way taw kuha gina. Ako nalipay ko nga kining ato mga sasing boys dinhi murag kaduha katulo ng higayon. Dihay nabilin diyang cellphone gidang adto sa namo sa opisina kay manlimpyo na sila dinhi ikabuntag say hapon di ay cellphone nako ka very good diha pa sila nakit ang 500 nahog diha gidangan to ambot 500 baka to di baka to 1,000 basta 500 yang gida di ay nahibilin di ay nakita na mo pader 500 ako na dili ka ni 5,000 nya 500 ay inyong gihatag dili pa diroy ana nga bata ba nya subo kay palandongon nga ang mga dagko sad apil na sad may mga pari kanang ato mga leaders piyala na ganig kwarta sama ng budget para sa ato mga kanago mga infrastructures butangan na ganig kwarta dinhi sa Pilipinas butangan nagay kwarta ang ilang opisina labi na yung bulto kayo bilyon kuhaan gid na nya unsa may timailhan nga gikuhaan kay ang proyekto nga gihimo substandard ug maghimog taytayan malusno ra inig baha ug maghimog flood control madaras baha ang flood control substandard ug maghimog karsada usa lang kauwan usa lang kaagis mga sakyanan naglubak-lubak na nangaliki na ang mga simento kay wa man sad butang og pundasyon nga maayo mo na lubak-lubak dayon patukurog building usa lang kagamit duha ka gamit wa na nagtuo na nagbitay-bitay na di ba nya tagaag budget para suga imbis ang suga tag 500 ra himuong 5,000 mao nang do na tay kaso ana karon anang gitawag nila og katong gi-over kuan diha pa ganito'y kaso nga akong nadunggan nga kanang silhig ba silhig malit silag silhig kay para cleaning sa ilang city ba to o lungsod ba to nya imbis nga ang silhig kay tag 50 pesos man tingal itong usa ka bugkos agamay ra man oy gipuno duha ra man ka zero ingwa maguna dako ag puno gud pa gud duha ra man ka zero gipuno ana nya ni palit og mga almost 500,000 ka silhig gidistribute ngadto sa tanang mga para cleaning nya ang presyo gibutang ag duha ka zero tag 50 na himong sige, kamo dihay kwenta. Diha patoy usa ka lugar nga akong giadtuan, dugay-dugay na noon dugay-dugay na dili ni karon. Ay nalingaw lang ko ba. Gamisa ko didto, ingon dayon ang kaning gadana ko pader. Pakitaon ti kag kinamahalan nga dining set. Kanang lamisa ba? Mga papariha ra gud ani katas unona. Sobra lagamay mga 8 or 10 seaters nga lamisa pakitaon ti kag lamisa pader nga porting nindota
kay mahal kay ni. Pagtanaw na ko ordinaryo ro magnaong nindot pa ng ana mo sakka ko ana mga balay nga nindot kay mga lamisa. Hibaw kag pilay presyo ani pader. Ikaw bana-bana ka. Ako jung gipadak-an nako kani na ginis mga kan siguro 150,000. Pero akong tanaw gud mga 50,000 okay na kay toy. Mahal na ganing 50,000. Insya 150 pa der. Nako, insya butang ilan nagduha ka zero. Mao kunoy presyo ato. 150,000 ako na gadtong gi blow up pagsulti. Pabutangan pag inyang duha ka zero, mao kunoy presyo ato. Mao tong na-issue na sadto. Ana, mao nay gitawag og corruption. Ang gamayng gasto himuong dako, pero ang dakong project himuong gamay. Isubstandard. Mao na. Why pugong? Mo na ingon San Pablo, pugong yun. O kinsa may makapugong ang buotang sulugoon. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ingna gid ninyo ang inyong kaugalingon. Mo na ni ang atong mindset ba? Sulugoon ako, nagtuman lang ko sa akong katungdanan. Ayaw kong pasalamati, ayaw kong tagaig kwarta na para ako. Kaya kani mangong ato mga leaders nga mga corrupt, gusto kay sila nga inighuman sa ilang termino, makabenepisyo sila. Dili sulugoon ang ilang pagtratar sa ilang kaugalingon. Unsa may ilang pagtratar? Amo. Mga amo sila, mga isog kay sila. Kana lang atong hiring-hiring diha. Ako bisan ako pay gihiring. Simbak ko yung tao, hiringon ko dito. Pagka mga isog, singhag, nako, kani sila no, pag-apply ani nila o kana ganing, sana, kanang sa eleksyon, mga buutan kay ni sila. Mga tugin ni sila, ana mga suok-suok, kalapang lamano, yun, ay, ana niya, katug yung mga pobre kay, mo gito'y lamanohon, ana, pero karon pagka mga isog nila, pagka mga insultador, tanaw nila sa mga ordinaryong tao, ila naman lang insultuhon, ila naman lang pakauwawan, prisohon pag yun. Sipyat pakagamay tubag, prisohon dayon ka, mao ba na ilang gipanaad sa nahang nang-apply sila, isip mga kunuhay kandidata sa eleksyon. Mao na ilang gisaad nato, kitang mga tao, nga butari ko ninyo aron pangasabaan ta mo. Mao na ay mo kabalaka mga government officials sig inyo sa kong miskot miskot lang kami sang mga pari, kaming ni sa simbahan, apil na mga pastors naa sad mi batasan parehas inyo. Ug di mi kamaong mupugong sa among kaugalingon, luos lang sad mig pahimos aning ginagmayng kolekta nagihatag sa mga kabos. Luos lang sa migpadato sa among kaugalingon, panindot anang among mga sakyanan, pamalit anang mga yuta, pamalit anang mga panghimo anang mga balay nga nindot kaayo, tungod lang kay napari na, na obispo na kardinal na, dagko na kay mga kwarta. Kontra mangani na sa atong Santo Papa, kontra na sa atong Ginoo, kontra na sa kinabuhi sa mga santos. Muna kitang tanan magbantay taani, luoy kaayo ang atong nasod karon, luoy kaayo. Pearl of the Orient. Elementary pa ko gitudloan na mi ana nga kita kuno, Pearl of the Orient. Kung sa tawag ninyo, perlas ng sinilangan o silangan, perlas ng silangan, silinganan, sinilangan, silanganan. Silanganan. O sige. Saon lagi ning atong Tagalog nga mura sa perlas pakata. Sa inyong tanaw ang Pilipinas karon perlas na nga iniguan o gamay baha dayon. Nya mga matay pa gyud, perlas pa na. Perlas pa na ang atong utang porti ng dakua, trilyon. Perlas pa na nga nangawagtang ang kwartang bilyon, trilyon. Why subay-subay og hain padong?
perlas pa na. Magpugong ta sa atong kaugalingon, magpakasulugoon ta sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Ako, badlong ako ninyo. Kumusta mga atong parokya? Saman, murag perlas o dili? Ambot lang. Kamu nalay tanaw. I-fact check. Oo na Royoso. Fact checking. Oo na. Ang mga projects atong gobyerno, gi-fact check sa atong mga calamities nga niaging. Ilhan dayon. Ako sa dinhi, i-fact check sa ko ninyo kung ako bang gigamit ang kolekta o mga donations para sa simbahan o para ba sa akong kaugalingon. Kaming mga pare, mga obispo, i-fact check mi ninyo. Unya kung pananglitan gani o nag-abuso nami, wa nami magpakasulugoon, mura namig mga amo, wan ami mag-atiman sa among community nga gipanaaran nga alagaran. Please, ako badlonga in taon ko ninyo. Pahinomdumi ko. O kung masuko ko, ikiha ko. Bitaw. Haron mo tagam ko nga ato na kusprisuhan. Kuyog mis akong gialagaran dito 5 years sa una. May pag mga priso mi oy. Ang angayang prisohon kana mga kurap. Dili intaw nang luspad pa intaw panubag dito nya mao pagi prisohon kay perti ng kulbaa. Nya ang mga kurakot wa gi priso-priso. Di ba? Pero don't worry. Matod pa ni Kristo ang mga sulugoon nga magpahimulos sa ilang kaugalingon, inigabot sa agalon, tagod-tagoron sila og silutan sa makalilisang silot. Giling nga imong tupad. Ing nadi ka katagod-tagoron? Nadi ka katagod-tagoron? Oy, tagod-tagoron ta na atay umaabot nga mo tan-aw og mo silot nato the King of Kings, the Lord of Lords, the Creator, the Judge, but at the same time the Savior. Og maunay gipakamatyan ni San Josaphat, maunay gipakamatyan sa atong mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Diha sad namatay sa pag-alagad ang atong balaang patron San Vicente Ferrer. Sila si San Roque ug uban pang mga santos. Kita sad unta karon nga mga buhi pa sa lawas magpakamatay sad ta sa pag-alagad niining maong hari, niining maong Dios nga atong gialagaran ug niining katilingban nga buot luwason sa Ginoo. Lampo ta makaamgo na taning atong mga giyawaan nga mga katawhan nga ang Dios maogi atong dangpanan. Makakita na unta sila og mubati sa kasakit nga ilang nahatag sa katilingban labi na dinis ato sa Pilipinas. Dili unta sila magpakabutabungol aning nag-ilaid sa kalisod natong mga katawhan karon.